Sa 61 anyos nga lalaking security guard sa usa ka eskwelahan sa Hingoog City, samdan human gipusil samtang naka-duty. Riding in tandem suspects padayong ginapangita sa kapulisan. Naka-alerto si Cyril Chavez. Gipusil punting sa ulo ang 61 anyos nga lalaking security guard samtang naka-duty sa usa ka eskwelahan sa Hingoog City alas 4 Biyernes sa hapon. Kalit matud pa misulod ang gunman dayon pusil sa biktima og sibat sakay sa naghulat nga motorsiklo. Atong nakita sa atong investigation nga ang mga sospechado nga adunay personal nga kasuko no sa maong security, personal grudge. Na-recover sa crime scene ang usa ka basiyo sa .45 caliber. Padayon pa ang ginatambalan sa ospital ang biktima. Ginapangita pa sab sa Hingoog City Police Station uban ang nagkadiyang units ang riding in tandem suspects. Wala pa nadakpan sa pagkakaron ongoing ang atong investigation and ang maong biktima ana pa sa hospital no for recovery. Kauban si Makoy Sempron, Cyril Chavez, 1 Mindanao.